sa kalibutan na gining gas sa pagtuo, gas sa paglaom, gas sa pagigugma, uning kadilan nga mga virtues at tupuyan. Yang Ginoo gyud naghimo nato para kita makaila kaniya, muto kaniya, magigugma kaniya, o mag-alagad kaniya sa atong isig katao. Ang mga santos nga atong pasidungan ko adlaw, sila sama nato, naguna nato, nakahudlay sila sa kinabuhi pagsunod sa kabuton sa Ginoo nga punos pagtuog may buhat. Nya sila ginikilala sa Ginoo nga mga santos, mga santa, mga santos sa simbahan. Kung at pinunuman nga sa langit, naging church nga triumphant. Nakataugon nga simbahan na ang Blessed Trinity, mga angel, archangel, cherubim, seraphim, thrones of heaven, mga santos, mga martir, mga apostolis. Sa purgatorio na ang diha nga mga gipurga sila, purgari, to being purified from tabot sa nga to sa langit. O kita'y mag-ampo kanila, bitaw ugma, mo'y pagsaog sa mga kalag, ato silang pamisahan, responsuhan sila, kay ang Ginoo sa kanato nag-imbita nga silang pamisahan. Gani sa Book Maccabees, si Judas dito, nagpaawit siya o mga alamuton, kalas dito sa Jerusalem, kaya ito siyang doon pagkamanhaw. Ng tao yun, santuson yun sa Ginoo, manpuyo ng kalibutan. O kitang sayuta, simbahan kitang militant church. Ang atong tahas, magmasantuson kita. Magmasantuson. We are journeying to be saint of heaven. Sa Vatican Council 6265, na ay decree sa Lumen Gentium. Nakaingon nga ang tawag sa tao as a human being, gitawag siya to be holy. Sainthood. Nya Saint John the Paul II, ningon siya, ayaw kahadlok, masantos ka. Kaya mga paglutos, muna bitaw ang Ebanghelyo karon, naghahatag na to og mga pamaagi, blessedness, kabulahanan, og asa ka ni mo pili, imo puy-an hangtod sa katapusang hininga sa buhay. Ana. May mga santos, dali sa deklarang santos, tugas na himong martir. Sa pagtuon niya sa Ginoo. One of the examples is San Lorenzo Ruiz. Sa dihang siya giimbita, ilimod ang Ginoo. Di ka maon sa ilimod. Sa bisag na po kay 1,000 kay kinabuhi. Ihalag ko niya sa Ginoo kas ilimod na ko sa Kristo. Gipatay siya, dali siya na santos. Nagpakaroon nga declaration nga isantos. Kanang pagsugod sa ilang declaration, magis nilag ng to be beatified, venerable, antod sainthood. Binaghimos ng mga milagro. Dali kayo ko ng mga milagro. Nga ilang himuon, kaya Diyos naghatag ilang gahom ni ini. Tangitan, si Saint Camillus, santos sa mga masakiton. Kasi nasakit mo po siya. Noon yung hospital sa St. Camillus, Mati, ito yung chaplain nila sa atong mga hospital sa mga St. Camillus. Ako pag-opera sa akong mata, di po ko na ito Espanya, ato ko ni St. Pio Petricina, di as malagamot, may sirahin man diya. Ako trabangi ko, kay matog Spain, nga maayon ta akong operasyon sa akong mata. Minagun niya gihatas ko nga, kaya yung complete healing akong mata. Kaya dito sa Espanya, nag-pilgrimage kami sa bukid. Nga na. Nga nakatabang to yung healing touch na ko. Of course, nag-aatag sa iyan ng gahom, ang Ginoo mang yun. Ginoong yun. Si St. Agustin, grabe ka bisyoso nga tao. Pagano kagiyag papas patricios, pagano man pod. Santa Monica, naghilak siya, mga 21 ka, tuig, naghilak siya dugo. Si Agustin nagpamunyag kang St. Ambrose. Iya pong husband si Patricio nagpamunyag po. Nahimo nung santo si San Agustin. Tapos pangaman ni Santa Monica, na santa po.
O siya naman yung mag-iitang doktor sa simbahan, St. Augustine. Si St. Jude, muning patron sa mga taong hopeless. At sa iya ito, usa ka testimony nako nga nakatabang si St. Jude. Ito ko'y pari kaubang wheelchair na siya. Taong na iyang dagway, kuyaw na kayo kay namait na maayo. Ako ito bang si St. Jude sa St. Jude bitaw nga shrine, ginago siya, tabangi po yung korparo ko din hiyoy. Nana, nga murag man yung korparo ko din ni St. Jude. Kung hopeless man sa doktor, tabangi siya. Sabihin mo, in the process na kalakaw ang pari, nanambok mga balik, si Paripit Lamata na Silverna. Siya na siya. Akong tuhod, baldado nudo katuhod nako. Nako, tabangi ko na ako sa bukid na sign. Kaya mabilin ako mga tiil. Tabangi ko ani. Sa Vicente Ferrer o si Santiago o San Roque. Nabalik mo na akong tiil. Tumarbugat kayo, pero mahilot lang, magaan man po. Makatabang ni sila, mga santos. Bumitaw sa unang panahon, may almanaki. Diba? Sa mga ang santos nga natulong yung birthday o birthnight ni mo. Muna imong kadungaw. Muna imong abyan. Nataw ko Huliban 5:1956 ang patron ana si James the Apostle. Si James the Apostle sa Santiago ba? Muna yung so ni Juan nga anak ng Sibedio. Katulong po nga birthday nako. Pista po munawan. Pag-ordinasyon, kalipili po nako. Huliban 5 ko na artista mabutas. Amo na pag pista dito, birthday, Priesthood Adventary na ako. Unya, diya sa Bohol, kay akong papatay ka Bohol man, nauso ka Bohol, ang pista ng Santa Cruz, Holy Cross kay mo na, si Cristo diya magdansa sa cross. Kaya ang Santo Niño nga chapel, di na patron, Ginoo na. Jesus Nazareno, Ginoo na. Ito di ganito ang patron, Ginoo siya. Nidako siya. So ang debosyon, pagpasilingog sa mga santos, ang pagtuo sa Ginoo. Father, Son, Holy Spirit. Una dahil ko na ito sa Espanya, nag-decide ko, manda makato ko sa Espanya, dito si Santiago, di Compostela. Wala mo kwarta. So na may pari ito sa Biskaya, pwede yun, parumong ka na kwarta, Ubanta. Makaadto ka dito ka naman kay desire di ay. So, gibasan ako ang life ni Santiago. So, siya manday ang gipalas Ginoo nga sa Espanya. Guide by the Holy Spirit. Siya din na ang kasinay sa Spain o Portugal. Year 44. Kaya 30 days mas Jesus namatay. Unya, ang itabo na nga si Santiago, ang mga misyonaryo sa Espanya o sa Portugal, with a cross and sword, idunggo sa Pilipinas dito sa Cebu. 1521. Muna, karoon na sa 500 katuig sa itong Kristyanos, kasi mga nangamaan na, si Senyor Santiago. Katungkol siyang pag-ibadilay sa mga tao sa Espanya, nadala nga rin sa Pilipinas. Hinundaman nato ang Kristyanismo, nagsugod pa sa Nazaret na tao si Jesus. Nahimulan kitang Kristyanos, kanaman siya. Salamat ng Santa Maria nga miuyon nga iyang dawaton si Jesus yang tiyan. Sa iyang pangama, sa iyang piyat, sa iyang magnificat, sa iyang stabat, ang atong salvation was made possible sa atong kinabuhi. So assignment ninyo, kung natawag ka mo, tawag kisay Santos ng Napita sa inyong kinabuhi. Muli ay itong akong magulang kambal, na nga Maria Cipriana, Maria Alejandra. Kaya si Maria, Santa Maria, manilang di ko anto paten. Nya, Jose. Unang pang Jose. Si San Jose. Nga na, karoon kay moderno namang mga pangalan sa mga bata. Maliwas ko pronounce nga na libi. Ikaw na nyo. Wala naman po sa pagka-spelling nga nila. Oh. I-combine na nila ilang kwan. Mga pangan. Nana. So ngayon soon, kung magpista sa itong chapel, diba?
IC Chapel, diri sa Casilak, Santo Niño, diri sa Urban, Santa Catalina, San Juan Bautista, San Juan Old of New, Kusli-Kanan, nga sa kinatubyan sa Santo Niño sa Lapawan o San Vicente, Kimananaw sa Lapawan. Bibo ang pista, inihaway god. Inihaway. Karon kay naman yung pandemic, magdihaw kaya pong baboy, usa, uban kabayo, magpista kay pista god. Ana, mabitaw ng pista, pagpasalamat, pagampo, pagdaig niya kasayaw ug inom is muni nga pista. Sayaw-sayaw, nagtatapok-tapok niya aampo. Ana, magmaya ta. Tanan manayo manganta, way maoy, way maay. Tungod kay pista sa mga santos. Someday, human sa atong pagpuyot ng kalibutan na mag-ampo kita ng atong journey, atong vision sa glory. Maingon ni Sin John sa second reading. Muna yung mga tao Ginoo nandoon sa pagtanaw sa mong naong. Mapuni ang vision ni San Juan. Nga nagtapok ang mga tao sa Book of Revelation, multitude of people, saan na ang kaputi? Muning sa Ebanghelyo, you practice the Beatitudes, faith in God, following His divine will and purpose. Mas may will niya sa tuwa. To be a good husband, to be a good wife, to be a good priest, sister, to be a good brother, to be a good teacher, to be a good fisherman or farmer or carpenter, tanan asa kita. Naghimo kita ni ini nga nagtuo sa Dios, gituman to iyang kabubuton uban sa iyang buhat. Kay kita nag-journey kita nga kita magmasantuson. Yes, struggling to be holy. Sa atong proseso sa atong pagkasantos. Ang mga santos sa langit mo tabang nato sa yuta. Ilang pangama, ilang pagtabang nato. Ngagihan sa binisyon sa Dios sa iyang gahom sa mga tao yang gipili niya nga masantos. So kung ayaw gubot sa kalibutan, ayaw kagul. Ang gubot muwar na. Tanang iso muwar na. Bontuga ang dautan sa maayo. Likay sa gubot. Continue be a person, agent of renewal. Bring the people to God. Bring and persevere. Ang mulahutay makayo sa pagtuo may buhat maluwas ang surrender alkansi. Amen. Tindog palihog. Nagato kami sa